Kami ya. Matats, magluto tag paniud to. Manok matats oh. Supak lang sa matats kay more makaya sa bulsa. Ato na lang ning gisahon with sabaw. O itong mga ingredients. Bapo din sa pagbabawal mata para mawa ang langsa ba. Di ba? Chop na matats. Oh. Itong tilawan. Chop. Mga ano ito matats. Gara ko doon. Automatic. Agnes! Ayan mga anak. Matats, habab na. Pagkadabis matats. Balik. Kami ya. Matat. Pagkadabis sa sabaw matats.